Wala tayo lingaw naku istorya. Kaning istorya ni sa usa ka ulitaw nga ginganlag Bulantoy. Yung pangalan Bulantoy. Na siya na ila-ila nga usa ka dalaga dito sa merkado. Kita niya ang dalaga na malingki, iya dahil giduol. Nan siya, "Hello, ako si Bulantoy. Pwede making ila-ila?" Ingon na yun, "Itubag po ang dalaga." Siya, "Pwede ra. Ako day si Ignat." No, ang pangalan sa dalaga si Ignat. Ang ulitaw si Bulantoy. Yan si Bulantoy. "Pwede ko mamisita sa inyo unyang gabi?" Yung si Ignat nga, "Oo, pwede ra." "Sige mo, adto ko ha." Si Ignat sa pikas nga baryo siya na nagpuyo. Tuod man, pagka aksyon na ngit-ngit, largo na si Bulantoy. Lagi abot na siya dito sa kuan. Kanang balay ni Ignat. Ito na. Nangayo siya. "Ayo! May gabi eh. Ano ba si Ignat rin na puyo? Nga ang isugat sa iya kay dako kayo nga iro. Puti ang kulor. Habog, tagahawak. Ang inawawan. Wow! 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 Napitinda ko Nya, atras siya. Nisabay sa ka ng gate. Tapos, pero yung singgit kami siya, "Ayo! May gabi na ba si Ignat dire?" Nya ang iro. Wow! Wow! Taud-taud na ay ni Abli. Kanang amahan ni Ignat. Siya, "Nong! Na ba si Ignat dire puyo?" "Unsa may tuyo nimo, dong? Ang sita ta ko nung sa imong anak." Siya, "Okay ra." Siya, gitawag, "Ignat, andiri kay na may misita ra sa imo." Ya, "Kuha na tong iro kay gusto mong mapaakan ang kuan misita sa imo." Agi tawag din ni kuan na puti man lagi, tawag din ni Ignat, "Straight isulod ang iro." Ya, yabrihan din ni Ignat, "Uy, manggabi na imo gid tinuod ang imong gisulti." Siya si Bulantoy, "Okay, saan ta man nakaangay mo sa imo ha? Ang po tayo maila-ila gyud ka ang sakto." Dito sulod na sila. Tingkod siya dito sa sala. Sus, na-timingan pa gyud nga ang puti nga iro na dito sa ilalom sa ingkuranan ni Bulantoy. Oh no! Siya, "Nah, ni pagid hunahuna niya ba nga? Pagid sa akong tungod ni nga iro." Istorya sila. Istorya. Sus, nagdaot man lagi ang tiyan ni Bulantoy. Nitukar. Oh no! Wagid siya kapugong. Nakautot siya. Tut! Nya, ingon na si Ignat, "Psst! Waite!" Ay! Si Bulantoy ba nga? So, may gani kinaadiri si Waite. Kanang iro nga dako nga. Naasa akong ubos. Siya ang napasangin lang. Ang iro daw napasangin lang. Sorry na po sila. Ikaduha nga bisis na kautot mo si Bulantoy. Ipit yun. Tahan yun. Ano na po si Ignat? Psst! Waite! Si una-una ni Bulantoy. Lagi. Waite lagi na singilan. Sa mga naamalay patungtungod man. Siya. Sus, ikatulo kay sa istorya nila. Nakautot tumambod siya taas-taas. Tuut! Oh no! Dahil si Ignat. Psst! Waite! Hawa di ka maigitan ka! Igitan. Ganina, gaday nakahiring. Ay,
Bulan to, lasting. Lasting tawa.